Kuya na si gamit ani dahil si pagilok-gilok. Ay, Kuya was ano ang breeder ibalbuon man kayo. oh kay pagilok-gilok raman na. Gilok-gilok Ah, raman. breeder mo vibrate man na. Landi Nya kani ato kay ba? Kay nagisgot man ka ani kuan. Tinglansang narabaron na palansang ron ay. mao gani ang tao. Nari agi diri ang pabuang-buang ron. Ah, sa to pa din ani magamit mo breeder nimo Adi kung pa ni magpalansang gamiton gyud ako Pantahap agi ni. nga ako sa binignit. Oh, nagbinig mo siguro mo abay. Ay, ligo. Lo, bay tagsakit ani bay. Kuha man ang lagi yung lawas, bay. Tinglansang narabaron. Oo, oy. Pwede na lang palansang. Pwede na lang palansang. Lo, bay tagsa to bay. Tagsa to bay. Oo, tagsanta. Kanira mo. Ha? Balag duha mi kabuok. Ah, bay. Dali. Uy, laina ni bay kuyog ta ba nya wa koy apil. Pag umigo na ko. Ah, dili lang. Mulan sang masata ko. Ah, okay ka, okay ra magduha mi usa ra lang sa mga. Ah, sige, bay. Bahala sa ka. Wat nang wat talaga ba? Istoryahan nanti kas may tabo, bay. Di, wow. Tay lami asigurado. A few moments later. Di asko amigo eh. Napili ayon. Uy, Bay. bay. Gay bay. Ay sabay. Nonsen ka bay. Kita kong pa, bay. Nabikugan atong duha, bay. Di nanti ka tagsa ta. Hangul-hangul masay mo Di bay. ba, wala mo ko naghinangol, bay. So, na, ako ra may lang ganahan. Grabe sa kita, bay. Kita lang ka sa mga bangag, bay. Naingog. Pwede ka mo suod dito. Og magubat ang hapon. Pwede ra ka mo suod ato yung lang bilahan. Dako na kayo, bay. Oo, dako na kayo. Naingog langob. Bay, muli ako, bay. Ay ayaw bay. Ato batas mo kay ngam tag binignit. Binignit eh, no? Alam, pahuway sa ko dito, bay. Ay sige bay. Ay, masanaan lagi masipyat ron day. Ko ganahan na ba ko nga kanang magpalansang. Oh, magpalansang lagi di. Na mo jud mo lansang jud ba? Oh, hindi ka abot jud ron. Ay, nan ko toy binignit. Ay sabay ikaw na kalansang. Nigo. Oy, miga. Kasi ganahan mo mo lansang. No boy, tinglansang lagi. Di na ko. Di ko, siya lang. Siya lang. Okay, man ka na mo type. Karila amo ah. Bay. Oh no. Watala ko niya bay kay manawag ra ko nimo niya bay. Ay, bay, are ko huwat ah. Yari, bay. Nya kanang ready man ka magpalansang. Ako yung lansang. Oh, mo lagi kami magpalansang. Ikaw ang among lansang. Ya ready mo. Ya asa man ta magnilansangay. Asa diha lang. Ya ready man ka kami ko. Ready na ka? Super minti kung ready basta kamo. No. Wala mo. Sige na tayo. Dali. Helikopter di ako. Asan daan mo ta? Baraw. Isa ang kamot. Isa ang kamot. Allah ganahan ko ni lagi. Imo na usad day. Ha? Unsa? Ay isa. Kani na hikot-hikot ini. Ay nindot man. Ano thrilling man ni. Wa Oh? kita ani sa dito ang sa salida ning ani go. Ah, ya kamu re bahala din ako di ay. Kami ra jud ang bahala ni. Allah ganahan. Uy ganahan ko ni mga miga. Ya. Ang nindot ay. Ano? Agbo jud ka ani. Liog niya. Ay wala pilang liog. Unsa matagbaw ani? Oo, tabaon ka na mo. Ay, nilami yun ni. Alam kayo. Ay, nagisog din ako. Sige na, sige na. Kung sa sugdi, matagbaw ka og barog diha. Ang sa ka magpalansa. Pag penitensya sa imong mga sala diha ha. Pag paningkamot nga nay agi dire nga mo ugian ka. Bot-boton, man mo, maingon man mo nga kanang palan, abi na ko kamunduha ko lansangan ba? Oo, na diha. Dili pwede mo na mo maujud. Naa man may mga uyap in town. Tara na. Bye! Ako may gilansang ba? Tama nga! Bait, nagibulog yung ko sa pangay. Hinampak.